Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ug daghang mga Hudiyo miduaw kang Marta ug kang Maria aron paghupay sa ilang kaguol gumikan sa kamatayon sa ilang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta miingon kang Jesus, "Kun dinhi ka pa lamang, Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinoon nasayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon." Si Jesus miingon kaniya, "Mabanhaw ang imong igsuon." Siya mitubag, "Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw." Og si Jesus miingon kaniya, "Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi nga nagtuo kanako, dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini?" Ug siya mitubag, "Oo, Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang kamatayon ni Lazaro nahimong okasyon aron maproklamar ni Kristo ang tinuod niyang pagkasiya. Matod pa niya diri, "Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi." Pasabot, dili na ta mahadlok nga mamatay, kay naanay kinabuhi ug pagkabanhaw nga mao si Kristo. Lingi ay mong tupad na relax ra kang mamatay karon. Pangutan abay na relax ra baka kanang wa mulingi, wa nay klarong pagtuo ni Kristo. Sige tagsimba pero wa ta motuo ni Kristo nga siya mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Pasabot, og mamatay ta, mabanhaw. Og wa pa sad ta mamatay, mabuhi. Dili sad ta mamatay. Tuo mo ana, dili. Kinsay mo tuo, tasa ka mo. Okay kayo. Unsa may resulta kon motuo ta ani? Ang unang mahitabo, di na kita mabalaka, din agid ta mahadlok. Kinsa ninyo dinhi ang wa nagyoy kabalaka, wa nagyoy kahadlok sa inyong kinabuhi ta sa kamot. Okay. So di mo mabalaka nga mabangga turong gisakyan sa inyong bana or sa inyong anak. Wa na mo anay kabalaka. Wa na mo mabalaka nga tulison turong inyong balay. Di na mo mabalaka na. Di na mo mabalaka nga masakit mo og cancer, stage 4. Di na mo mabalaka nga ang inyong estudyante ripon sa mga adik, niya patyon. Di na mo mabalaka. Di na mo mabalaka nga ini kagabi sakon mo mga tulisan. Di na mo mabalaka na. Doko-doko dayon. Di na mo mabalaka, di na mo masuko kung makapangabit ang inyong bana. Nya mahibaw ani mo nga nanad ay kabit. Di na mo mabalaka na. Og mayon ka, all of the above pader. Din ajud ko mabalaka kay misalig na jud ko sa Ginoo. Congratulations. Pwede na ka mamatay. Di ba? Og mao ni ang tinuod nga pagtuo. Kana bang ang kanimang uban nato tuo-tuo
Magampo ka nga maayo ang panglawas. Pareha pa ni Marta. Ginoo kung dinhi ka palang unta, mao ni ang level sa human faith. Og dinhi ka palang unta, di gyud unta tumamatay ang akong igsoon. Nituo siya nga si Kristo gamhanan, pero kuwang siya sa pagtuo. Ingon si Jesus, mabanhaw raman ang imong igsoon. O lagi mituo kung mabanhaw, pero unya na inig katapusang panahon. Ingon si Jesus, ako man ang pagkabanhaw, ako ang kinabuhi. Ano maghuwat pa man kaadtong dugay nga ako man. Ana. Pero kita ambot lohod Ginoo in taon, ayuha ang akong anak, ayuha ang akong anak na dagang mag-text na ako, padir tabangi in taon mi padir. Wa gyud mi ikagastog tambal unya isitiskan pang akong anak. Akong unahuna, nganong isitiskan man, wa man gani sila'y tambal, ikapalit. Iguman anang sitiskan, mahal ra ba na, mo-order naman sa mga tambal para sa treatment o kung sa'y nakita dito sa sitiskan. Nganong mga ayo man kag para ipasitiskan, nga wa man gani kay ikapalit og tambal. Ayaw na lang na ipasitiskan. Di ba? Ayaw na lang na ipa-ultrasound, wa man gani kay para pamliti nya, mangayo pa jud kag para ultrasound nga igumag ultrasound ana mosunod naman sa mga tambal. Ayaw na lang, di ba? Unsa man sakto ako hunahuna dili. Sakto gausik-usik na lang ka. Mao ra man gyapon, ini ka kita uy, fractured man ni. Kinahanglan kag mga 500,000 para maskuanin nato, maoperahan. Amingon mo, Amerika puslanan, hurot pang kolektas pari o gihatag para MRI. May nalang dato magamit sa pari para atong ginagmay lang nga panginahanglan ba kanang mga gamit sa estudyante, kanang mga tambal para sa hubak, para sa kanang bang mga matabang pa ba? Pero kanang di na matabang, ay lang na ana lang. Padir magpa-dialysis ko, tabangi ko nga para sa akong dialysis, para sa akong chemotherapy. Kung sa may ingos doktor, mabuhi pa ka o forever na na, maintenance na gina. Maintenance na pa din. Ayaw na lang kong hasol-hasol lang. Huwato na lang tikag i-deliver ka din kay ako kang misahan. Di ba? Nganong magsigi pa man taan ng maintenance, nga paduong raman dahi gyapon kang mamatay. Mauraw ng pataya karon og sa 5 years from now. Dako pa kay tagastos 5 years. Nga matabang tato nato sa mga way balay, kanang naang wapay atop ang balay atong matagaan. Nga wap agi dialysis ba mga himsol pa kay glawas, ikaw tiwasono naman ka. Diha na lang kahuwat na lang. In kapaita sa dana padir pasagdan ako akong kaon mamatay, ay di lagi ka mamatay kay naa lagi pagkabanhaw na ay kinabuhi. Di man ni mao dinhi ang kinabuhi nga tinud-anay. Di man ni mao. Tu ay pagkabanhaw o kinabuhi. Nga igsoon, unsa man dining pagkabanhaw o kinabuhi nga gihisgutan ni Jesus. Musahay kuwang rabatas pag-ilaan Unsa man Sabot mo? Lingay mo to pa. Kasabot ka na. Unsa dang pagkabanhaw kinabuhi. Ang ato ra bagyong nasabtan kanang di mohunong atong ginhawa. Kanang di ta ilubong anang mentiryo, mao gid ang atong gitawag nga kinabuhi. Nya later na lang ng pagkabanhaw kanang mobangon tagikan sa atong lubnganan. Mabaw kaayo, portig yung mabawa. Nya kutob ra kita diha. Nya dayta gimilagruhan jud ko gitagaan jud ko sikan life ni Lord, gitagaan jud ko sikan life. Kay na stage 4 dabi ako karon ko anak ko kana ganing cancer free. Na pag-abot sa unahan mabangga bitaw, buak bitang oda. Makatabang ng imong cancer free, na nabuak naman ng imong kutob ra kita diha ba? Mabaw kaayo. No? Gayon sa man ginang pagkabanhaw o kinabuhi be, nagihisgutan ni Kristo nga ako mao kana. Sa unang pagbasa, si Moises nikuha og dugo tos mga turong baka, nagsimbolo to sa dugo nga tinuod nga dugo ug unsa may rason nganong gisablig diya sa mga tao aron pagpapas sa mga sala. Pagpapas sa mga sala.
O karon unsa naman ning dugo nga mopapas og sala? Ang dugo ni Kristo. Wa nay laing dugo nga tinuod nga makapapas og sala, ang dugo ni Kristo. So ang tinuod ay ang pagkabanhaw, mao di ay ang pagwagtang sa atong sala, kay ang sala mauna ang kamatayon. We need to be resurrected. Kinahanglan tang banhaon. Lingi ay mong tupad na kay sala. Pangutan ay na kay sala. Oh. Inyaing na dayon, banhaonon ka. Kanang sala mo man hinungdan gis tinuod nga kamatayon. Dili man ang sakit, dili man ang atong samad, di man ang atong mga kasakit mo hinungdas kamatayon. Ang sala, matod pa ni San Pablo, miabot ang kamatayon sa kinabuhi sa tao tungod sa sala nga gihimo ni Adan og ni Eva. Og tungod ni atong maong sala, nangamatay tang tanan. Kanang nakasa, patay na. Kanang nangabit, patay na. Kanang nagsigig premarital sex, patay na. Kanang nagpuyo-puyo, patay na. Bisag unsaon pagsimba na, bisag unsaon pagkaon anang mga vitamins, bisag unsaon pag-exercise ana kay aron mabuhi, patay na. Kanang sigig pamakap, patay na. Kanang sigig dumot, patay na. Kanang sigig pa 5-6, patay na. Kanang mga kurap kayo, sig pangurakot, patay na. Sigig dumot anang iyang igsuon, gikiha pa gyud tungod lang anang kabahinanan, patay na sila. Katapusang lingi be, ing na imong tupad, buhi pa ka? Ing na, nabuhi pa ka. Oy, daghan kay nato nga naglakaw pero patay na. Manguan pa, masuko pag atong badlongon, manong magtipon-tipon mamo lalaki og lalaki, sala man na suko pa. Nganong gatipon mamo nga murag banag asawa nga babae og babae, suko pag yun. Nganong gatipon mamo pari og madre, suko sad. Ang pataka mamog tabi diha, nga wa man migibuhat nga dautan. Istoryahe. Sa imo palang reaksyon, klaro na, patay na ka. Kinsay gustong mabuhi ta sa kamot? Gusto gid mo mga matay. Na hinulsuli. Bitay mo ingon ako diri Pader, blessingin ni among bata. Ako nabunyagan na ni, wala pa Pader. Nganong inyo man pablessingan, nganong dili man pabunyagan, mo travel man gud mi Father. Basin haron ba safety among travel. Nako unyag babangga mo ako inyong pasanginlan. Nawa mo ipikto. Dili blessing ang gikinahanglan sa inyong anak, sakramento. Kay mopapas na siyang sala nga panulundon nga nagtapot aning bataa. Kay kundi na inyo buhaton, gipatay ninyo ang inyong anak, kamo mo'y hinungdan nga inyong giprolong ang iyang kamatayon. Inyong gidugay-dugay ang pagwagtang anang kamatayon nga nagtapot anang inyong anak. Unya pablising-blisingan ninyo para di mamatay ang lawas, nga gipatay naman ninyo ang kalag, wa mo'y batasan. Nako, kumusta man mong duha? Kinasal mo? Wala pa sad Pader. Utro sa diay mo nga mga patay na. Sige mong himo anang bata, unya patay na sa diay mo. Way kasal-kasal. Kuan naman mi Pader, civil naman mi. Makaluwas din ang civil marriage. Makaluwas na. Dili ka mapriso. Legally speaking, luwas na ka. Spiritually speaking, patay pa ka. Patay. Ingos Kristo, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Unsaon man nato aron maka kuanta. Tuon ako, sunda ang akong mga pulong. Ayog sunod anang pulong sa imong silingan. Kanang moingon ang utang dapat bayaran, patay ka diya. Nga naman, musangko man gid mo sa away. Nya inig-away na ninyo, di makasala. Patay ka. Ang sunda si Kristo,
kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Kana di jud ka mamatay. Nga naman, di man gyud mo magkaaway, di sa ka masuko niya. Ako mo? Kanang giingon sa mga tao nga way sukod sa baos, way sukod sa baos, mubaos gyud ka, patay ka diya. An eye for an eye, a tooth for a tooth, patay ka diya. Kasa man gyud ka. Pero ang gisugo ni Kristo para di kasa, kung tamparoson ang imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Kana di jud ka kasa, manghubag lang imong naong. Tingali mga lobo imong ipon, pero di jud ka kasa. Di sa to pa di ka mamatay. Di ba? Anong tutok ra man ako? Kanang giingon sa kalibutan at tiguma ginang kwarta kay pagdato kinahanglan na jud kay stable life with house and lot and cars. Na jud kay dakong savings. Ana, aron di ka mamatay, aron secured imong life, na patay jud ka diha. Kay kasagaran sa naghimo ani mga dao, mga igihan, mga burukinto, mga tigpakaaron ingnon, mga kurap, mga hangol o kwarta, mangawat pa, mag-smuggling pa. Wa pa masulbad ang smuggling nato anang mga produkto magipang import kunuhay niya, smuggle di ay. Sige, sukad pa ko, bago pa kong nataon, ng smuggling o corruption, hangtod karon hapit na lang ko mamatay na alang gyapon na. Siging eleksyon, dagko kay taggastos eleksyon, aron kunuhay palingkuron ang mga tarong ang mga tao. Di gyapon. Basta di ta mosunod ni Kristo, patay kita. Nya, unsa may sugo ni Kristo, haron di ta mamatay, ingon siya, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Kana di gyud ka kasaan na, buhi gyud ka. Di man ka mahangol ana imong balay, di man ka mahangol anang imong posisyon sa katilingban nga mo'y hinungdan nga dagko kay kag kwartang makuha, mo nang dili sa ka masuko og mailisan ka panahos eleksyon. Okay ra gid nimo og di na katsugoon sa katawhan. Oy, ang uban masuko gyud, mo patay pagani aron di lang gyud mawa sa posisyon ang iyang milking cow nga posisyon, no? Ay mong kabalaka kay puparihar sad ta na asay uban pres damo masuko sa balhinon kay ana makig-away og obispo ba. Ay wa sana panagsara man sa una ra man karon wala naman sunod naman obedience ba, obedience ano na siya mo na. Unsa may buhaton aron mabuhi, mosunod ta sa pulong sa Ginoo. Unsa to itubag nato sa Salmo? Unsa to? Bantay ha. Halari ang Dios og usa ka sakripisyo sa pagdaig. Kining pagdaig sa Ginoo, kining pagsunod sa Ginoo, sakripisyo biya gina. Let us sacrifice for a better cause. O di gani better, it is best cause worth dying for. Unsa man ang pagsunod sa pulong sa Ginoo, ang pagpakamatay para ni anang maong pulong. Ug mao na si Marta, murisgo, muhago, magpakauaw para sa Ginoo. Muna iyang kinabuhi. Pananglitan mo ingon ko ninyo, hutdag palit atong slots, ibaligya ng inyong mga sakyanan kanang inyong mga cellphones, inyong mga TV haron ipalit og slots aron mahurot kinsa ninyo dinhi ang mobuhat ana. Wa gyud. Ingon siya part time sa tanan pa din kanong iamong manato anang slot. Nara na ninyo. So ako lang i-announce ninyo ni ay ginagmayng nagpakamatay. Na-touch kay kustanan kay naay ni palit og slot nga manghakot ragbas sa sapa. Ning ari siya diri luspad kay gnaong daot kaayo ang iyang trabaho mangabkab ragbas sa sapa.
Pila ra may income ana? Kay ba mo pila income ana? Kana bang para ibaligya ba kanang taro-taro ba? Gamay gitaon kay nag-income. Gipangutana pag ginakog pila iyang anak, 8 kabuk iyang anak. 8. Nya mao na iyang pangita. Pero sige kuno siya tan-aw sa akong misa, mo kuno nay makapa-inspired niya, munang gitiguman ginyag maayo hangtod nakapalit siya usa ka slot atong pakpakan ning tawhana. So, grabe. Di nako ma-measure, di ika-equate o pila ka millions diha nga inyong gipundo-pundo ron. Grabe. Nya tinuod gid ba? Genuine. Mauwaw pa gani nga ay ayaw na lang oy siya. Ila-ila sa mong pader, ay ayaw na lang oy. Uwang ta pader. Ani gawas gyud ko, pa-picture gyud taon eh. Muna, as of yesterday, nahalina na taog sa atong SBF dag nga slots, nahalina na taog 36,733 ka slots. Pakpakan na to ang namalit ni hotdan ninyo palit, napay 39,267 slots. Pagpakamatay mo para mapalit niya. Mawagi na inyong tanang sala, kanang imong kahakog, anang imong alahas, ipamaligya ragod na tanan, niya ang halin, ipalit og slot, din ajud ka, mangigi anang imong mga alahas. Oh, kanang imong yuta, nga sige mong kinihaay tungod anang yuta, ibaligya rago na ang halin ipalit ragog slot. Nawa, di ba din ajud ka mangigi anang yuta, mawa ginatanan nimong sala. Kanang sige mong buruka anang imong igsuon or kanang imong igagaw tungod anang inyong mga kiha, mga kabtangan, iatras rago na imong kaso, wan ajud kay bayran na. Ang imong ibayad igasto kada hearing ipalit rago nag slot. Daghan kay kag mahatag nga nindot sa katilingban. Piyong-piyong lang mo diha nga may naman kay nako na pagka-explain. Oh lagi na sakripisyo. Nya palit labi nag appeal mo aning 4 slot challenge. Tag 2,000 man upat ka slots. As of yesterday nakadawat na punta og 4 slot challenge nga 1,044 kabuok. Pakpak na sad. May nala nang mamakpak taaning mga tao nga naghalad nganhi sa simbahan kaysa magsige lang tagpamakpak ana mga achievements nga kalibutanon. No? Ang Ginoo gyud atong sundon. Naay nananghid nako nga usas ato mga kapilya nga magpista, pwede ra ba kuno magmatsuge ang ilang usas mga kalingawan. Nga kung tubag, hunahunaa, kung nihaom pa ba na sa atong debosyon sa patron, ikaduha, makawagtang ba na sa sala o makadugang og sala. Kana lang yun. Pwede ba mi mag-disco, Father? Makadugang ba na sa sala o makawagtang og sala? Makadugang gani, ayaw idayon kay mga matay tadiha. Ana, Father, mag-mistin me, makadugang ba na sa sala o makawagtang sa sala? O makadugang, ayaw nila nag-idayon. Kanang mga tag 18 anyos, kanang tag 17, 16 years old, inyong pa swimsuiton diya sa stage. Ang pari ibutang pagid niyo sa tubangan kay usas mga judges. Na, iglakaw sa pari, di katog og dali Nya, ang sama na, nakadugang sa sala o nakawagtang? Nya, ang inyong mga bana, mananaw masad na, mag-inom-inom pa dihag red horse, magtanaw anang naang mga batanon nga sige dihang paso-paso nga gagmay na lang kay tabon sa lawas. Nakadugang na sa ilang kabalaan o nakadugang og sala? Kamu hukom, ana. Yang ano nga to maginang buhaton? May pa? Ipalit na ninyong slot or ipa-renovate na sa inyong kapilya nga bati na kaignaong. Nya kung nindot og naong inyong kapilya, panukuri nag mga balay dihang inyong mga members nga galisod in town pagpuyo. Diha mo paggasto, diha magtinampuhay
atong selebrasyon sa pista, magtukod tag tagutlo ka balay sa atong mga igsuon dinhi nga way balay. Kana pakpak ang mga anghel o ang mga santos anas langit. Unay sakto. No. Sige, manindog na ta mga banhawonon.